Salam sumahan, sanak sa Espiritu Santo. Amen. Among lahi pumahan, salamat ninyo sa laing panahon. Higayon ni Migatag sa mong kinabuhi. Salamat ninyo ang adlaw. Ginita na namahan, magkiningi pasalamatan. Pinagi sa imong pagipangayo usab ang mga panlangin o grasya. Pinagi sa imong anak, Jesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, Diyos nga usang kutsahan turan. Amen. Salam sumahan, sanak sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon, may buntag, mayong unto sa tanan na kong mga kaigsunan. Subscribe kung bago pa naka-able niya itong YouTube channel. Huwag niya ato sa pasalamat sa ato ang Santo Papa, po Francis, nga siya nagpadayon sa ato ang pag-alagad sa tibuok kalibutan, pinagi sa Simbahang Katoliko. Salamat po salamat sa atong sa Arsobispo Sugbo Jose Palma ug sa kaabag niya. Salamat po salamat lang Brad Socrates, tong safety advisor ug magtutudlo alang usab sa atong mga kaigsunan sa manlan ni Sister P. Barino, atong head of president sa Council of Relity, atong head sa Healing Ministry Brad Amor, niya sa atong TV proprietor amo si Tatay Dudong Limchua, o sa tanan ng mga head nato, kung pasalamatan sila sa Diyos, o sa tanan kaparian obispuhan din sa Cebu, kaabag sa atong mabtikon nga Arsobispo Jose Palma. Nya, sa di pa ta magsugod sa itong hisgutan maigsuon, kay mo na itong sukaranan, pagtikanganan sa itong paghisgot nining kaning atong topic rong nga adlaw. Ang santos nga ebanghilyo sumala ni San Marcos. Mayaon ikaw, Pinoy. Unya, miabot unya gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katauhan o giingnan sila pamati kamog kamong tanan nga og sabta ninyo kini bisan unsa nga musulod sa baba sa tao dili makahugaw kiniya. Ang makahugaw sa tao mao ang mao ang kadtong mugula kaniya sama sa dihang mi biya na siya sa panon sa mga tao sa katauhan o misulod sa balay. Nangutana siya sa iyang mga tinunan mahitungod nining sa dihang mibiya siya sa panon sa mga katawhan, misulod siya sa balay, umutana siya sa iyang mga tinunan, may tungod sa maong panultihon. Mitubag si Jesus kanila ang inyong panabot sa marah sa uban. Wala ba di ay kamo makasabot bisan unsa nga musulod sa baba sa tao dili makahugaw kiniya. Kay ang kalan ang pagkaon dili man musulod sa iyang kasing-kasing kundili ngadto sa iyang tiyan. Ugun niya mugula usab kikan sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipasabot o iya gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. O ipadayon siya sa pag-ingon.
ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya kay gikan sa kasing-kasing o ang tao magkahuna-huna og dautan mahimong salawayon pagpakighilawas pagpangawat pagpatay pagpanapaw kahakog pagkadautan pagpanglimbong kalaw-ayan bisan pagpangdaot sa uban pagkamapahitason sa kauba ka buang o kabuang kining tanan tagikan sa sulod sa tao o maoy makapahugaw kaniya. Maigsoon ang ebanghelyo sa atong Ginoong Jesucristo. Salamat sa Dios. So, mao ni atong sukaranan ug tikanganan maigsoon kay niya may mga tinuhan nganunudlo nga di ipakaon ang pagkaon. Ano, daghang klases pagkaon na di pagkaon. Sample lang, way himbes. Di kanon, sa mas baboy, di kay buak o kuko. So, na yung mga practices nila nga pagano or parisiyo ba? Ay, mga maling mga parisiyo, tigpakaruneng nun man. Kunuha yung mga tigus balaod, pero layo regis kasing-kasing sa tao. So, muna ito makita, mga kaigsuna. No? So, atong hisgutan na sabne, na sibot tanini, tungod kay ang gospel, naghisgot man nga ang pagkaon sa tanang pagkaon mahimura. Apa na ay mga adlaw man sa simbahang katoliko nga gididaan buta pagpagkaon tungod kay gitawag nag-abstinence. Wala did eh ang uban tungod kay okay ra sila. Natiguang kinanglan sila maayong sudan, kinanglan sila katimanon. Ang mga batanon gikas 15 anyos ngadto sa sinta nagkinanglan sila o abstinence or pagpuasa sa mas Merkulis Badles o sa Birne Santo. So muna itong hisgutan, mahitungod ni ining atong hisgutan karon. Kunya, padayon ta, ang Santa Iglesia, Iglesia Katolika ha, nagtudlo nga ang tanang butang nagibuhat sa Dios maayo. Maayo ang tanan ibuhat sa Dios. Ug ang tanan angay dawaton uban ang pagpasalamat ug walay isalikway bisan unsa. Kay ang pulong sa Dios ug ang pagampo maoy nakapabalaan niini. Sumala sa suwat ni San Pablo sa unang Timoteo kapitulo 4 ngadto sa 5. Apan diha sa daang tugon dunay pipila ka mga pagkaon nga gidili sa Dios o giisip nga mahugaw alang sa iyang katawhan. Ato pa dunay panahon nga idili po sa Ginoo pagpakaon ng hugaw ang mga mahugaw. Sumosa ng ato din sa Gikas Miyerkules Padres kanang Kwaresma 40 kadlaw alang sa pagpangandam sa Holy Week na igitawag niya nga mga practices nagitawag na to o abstinence. Naan sa manang abstinence? Mahimong mukalawat partial fasting o kini ang total fasting. So munay gisgutan diha anang 1 Timoteo. Apan diha sa daang tugon kay gidili man sa Dios sa katawhan niya. Kini nga
disiplina gihimo sa Dios aron, number one, sa pag palahi sa iyang katawhan gikan sa ubang mga nasod nga naglibot kanila. Ikaduha, sa pagsulay sa ilang pagka masupilon sa iyang balaod. Ikatulo, pagtudlo kanila sa unang mga pagtulunan sa pagputli sa kaugalingon diha sa bagong tugon. Tungod sa bagong tugon, gipahunong na ni Kristo ang balaod may tungod sa gidili nga kalanon. Aron pagpahimugat sa matuod nga makapahulagway o makapahugaw sa tao nga mao ang sala, mga kaigsunan. So mo kanay gilahi ini tungod kay wa manggoy pagkaon nga makaluwas. Wa pagkaon para man sa tiyan, dili man para sa kaluwasan, mga kaigsunan. Padayon ta sa paghisgot, mga kaigsunan, ang atong mga igsuon nga di mga Katoliko, aduna sila pagsupak labi na nining pagkaon og baboy ug uban pa. Apan gisgutan ni Kristo way labot sa kaluwasan ang baboy. Ang ilang unang pagsupak na sa Genesis 9 3:4 napos Leviticus 1 Leviticus 11:1-31. So taas-taas yun nga kasaysayan ug historia sa mga Hudiyo pahitungod sa pagdili sa pagkaon sa mga klases mananap. Pero si Kristo giwagtang na ang tanan. Ug diha pod sa Leviticus 10:10 mausab ang giisgutan. Ug sa Leviticus 17:11 ug na pod sa Buhat 15:29. So ang laktod pagkasulte, ang ilang gituman, mao kunuhay ang pagpuasa. Pero wa sila magtuman sa kababuton sa Dios. Sa balaod sa daang tugon, dili absoluto. Leviticus 10:18. O sa unang Samuel 14:32-41, mga eksyon. O ganya, ginluan na sa Diyos ang tanang pagkaon. Nanas Buhat 11:5-9. Limpihuan ng Kristo ang tanang pagkaon. Kana, gitawag na transition period Buhat 15:19-20, mga kaigsoonan. Paglabay sa panahon, wala na'y patuman ni Kristo. Ang tanan nga gidawat sa Dios, Roma 14:3, hugaw alang sa mahugaw gunahuna, Roma 14:14. Pero ang gingharian sa Dios dili man sa pagkaon, kung dili gugmaman o panalangin. So ato mabasa na ang gingharian sa Dios dili pagkaon, Roma katunguna, Roma 14:14. Mahugaw alang sa hugaw gunauna. Apan sa gingharian sa Dios dili pagkaon, Roma 14:17. Unya padayon si San Pablo paghisgot, walay labot sa kaluwasan ang pagkaon. Nya sa mabasa na
naana sa una, unong Korinto 8 kapitulo 8 bersikulo 8 nga ang gingharian sa Dios dili man pagkaon. So mana gugma og kaluoy panghitagon mao may iya. So di utakar kung mutukma ang ilang pagpanudlo kanato mga kaisunan. Ipakaon na ang tanang makaon. 1 Korinto 10 versikulo 25-31. Dili ta hukman sa pagkaon kung dili hukman ta sa atong binuhatan. Lucas kapit 1 Korinto kapitulo 10 versikulo 21. Huwag ba na yun ta? Paghiskot mga isoon. Ipakaon na ang tanang pagkaon sumala ni San Pablo diya sa 1 Korinto 4:31. Huwag niya sa dili pahukman ang pagkaon. Asa mo na mabasa? Kadili tahukman sa pagkaon nas kulusas dos 16-17. Wala na bang dili kahukman pinaagis pagkaon. Okay. Sabi labot pagkaon para mastiyan, para magbusog ni mo. Nya, ang uban, maghukum naman ni mo kaong kagbaboy, kaong kagbaboy, tsira-tsira ba? Unya, wala makat tabang sa pagtuman ni Kristo. Salmo. Nana sa Hebruhanon 13 versikulo 9. So mo na itong makita mga kaigsunan kung unsa di ay ang papil nato isip kitang Katoliko na bisag asa ta na itong pagtuo dialogue. So din hindapita makita nato unsang kasimbahan sa pagpasidungog o paglaban alang ni ining pagkaon. So kinahanglan ang pagkaon sa kaluwasan o walay labot. 1 Korinto 8 versikulo 8. So tingali ito ni basahon para nga atog yung masabta no. Unsa igisgutan din hing ingon sa Roma 8 kapitulo 8. Kay mao man atong sukaranan sa 1 Korinto 8:8 sa suwat sa ni San Pablo ngadto sa taga Korinto. So ato sa ni basahon kay kini gong wate pagbasa magduda ta ba. Nya og atong basahon may bawuan sa ta. Namo kanay tumong tuyo gyud nato. So dinhi sa 8 Rom 1 Korinto 8 versikulo 8 nagingon. Hinoon ang pagkaon dili makapaduol kanato ngadto sa Dios. Dili makadawat ang sultes Ginoo. Ang dili pagkaon niini o maka ayo ang pagkaon. So sa ato pa ang gingharian sa Dios way labot sa kaon. Dili lamang sa pagpagkaon kundi dili lahi ang pagtulunan. So supak na sa balaod sa Ginoo ang pagdili sa kaon. Kung dili aduna sa disiplina. Ang pagkaon sa ay pagdisiplina sa ta. Og mag dumdum puta sa oras nga atong tingkaon. Kay ugma biyaan tas bayahe, siguro tang magutman ta, mapasmo. So mo ka na, ang atong isir, nining muntaga, o nianing adlawa, Pebrero 8. So inaot pa, subscribe ninyo ng atong YouTube channel, Holy Por, niya katong nag-live. Pasensya lang mo kay wala tay internet. So unya ni ma-download kung naa na po tay internet.
Sa ngalan sumahan, sa anak, sa Espiritu Santo, amen. Amo lang ito, amahan, salamat. Salamat sa imong minsay, nining gospel ron. O salamat sa imong pagtudlo, alang ka namo, nga ang tanang pagkaon, imong ipakaon, magkaayo kini sa tiwan, tiyan, o magkaayo sa among panglawas. Kinintan na namahan, amo kini pangayo, sa ngalan ni Jesus, uban sa Espiritu Santo, Diyos, na usahang tutsikanturan. Amen. Sa ngalan saman, sa anak, sa Espiritu Santo, amen. Ayaw si Piyata, God bless us all. Subscribe sa atong YouTube channel, Holy Port.